Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-umag, mga mananagat, ingmo sab akong tibaya sa ato nga mga local clergy, sa atong mga native clergy sa dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako sang tibaya sa mga madre, sa missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Salamat sa inyong pagpang-alagad. Salamat usab sa mga St. Joseph, the workers, sisters, ni gipanguluhan ni Sister Aida Bano. Salamat kaayo padayon o ginaot nga mas mutubo pa ang inyo nga kongregasyon. Ako pod nga pasalamat sa ato nga mga Mercy Sisters nga anaa dinha sa Jimenez sa St. John the Baptist High School. Busa ninyo nga mga madre, ninyong tanan nga gaalagad sa Archdiocese sa Osamis, sa mga Lasal Brothers, salamat kaayo, o sa mga principals sa atong mga Catholic schools. Natong Lunes, Pitsa 17, dito kami sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. O dito gihimo ang budget hearing alang sa high school department o sa elementary department. Usbon ko akong pasalamat niadtong Lunes, Agosto 17, ang board of directors sa Sacred Heart College of Calamba, ang board of directors sa Archdiocesan Commission on Education nga gilangkuban ni Monsignor Boy Naron Jr., Father Jason Panagiton, ni Dr. Rosa Lantaka, ni Ma'am Adjen Razonable, and yours truly, uban usab sa principal dinha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated Elementary Department nga mao si Ma'am Sevilla o ingong usab sa High School Department nga gipanguluhan ni principal si Ma'am Rosalyn Taclog. Busa salamat kayo ninyo. O diadtong Martes kagahapon didto ako sa St. Francis Xavier High School dinha sa Lopisaina aron mohimo sa budget hearing. Salamat kayo Ma'am Eleonora Digamon, ingon nila ni Tipin o sa mga dinha sa kining finance office. Salamat kaayo. Og sa hapon dinha among gihimo gagahapon among gihimo dinha ang budget hearing sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated. Diin ang ato nga principal mao si Ma'am Dayday, mao si Ma'am Los Biminda Taktakon. Busa salamat kaayo o sa pagkahapon dunay nakikita nako o dunay kami panagtapok o dunay gitawag og healthcare nga meeting, dunay healthcare nga seminar nga gihatag ni Dr. Feliciano. Ang atong ebanghelyo karon ning adlaw Miyerkules, Pitsa 19 sa bulan sa Agosto, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus misugilo nining sambingaya ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingarian sa langit sama sa tag-iyas o sa kaparasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug dito nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo gustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gyapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya glaing pipila ka mga tao nga walay buhat. Siya nangutana kanila nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw. Sila nanubag kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kung mao ka na trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawm-sawm na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo, hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho,
Nagtuo sila nga labaw pa ang ilang na madawat, apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila patok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana ulahi ng mitrabaho apan nagtrabaho lamang sila sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag sa magsuhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako manlimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Unasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busag kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulahi. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, kung nato gyuning hubaron ang ato nga ebanghelyo gahisgot bahin sa pagsulod sa gingharian sa langit. Kitang tanan adunay responsibilidad. Ang responsibilidad sa pagwali sa mayong balita. Ang hisgutan dinhi pagtrabaho sa parasan. Ang parasan mao ang gingharian sa Dios. O kita ang mitrabaho niini ipasabot nga kita nga mga binunyagan dunay katungod nga atong trabahoon aron daghan pa ang makasulod sa gingharian sa langit. Pero dinhi atong makita nga naagyod ang gitawag og friction. Di na bitaw sa simbahan, doon na magyumingon nga ay mo pag hari-hari dinhi ha, kay kamo mga bag-o lang mo. Kami mo ikaraan, kinalan kami mo'y masunod. Dili ka na mao ang tratamiento sa atong Ginoo. Dili ka na mao ang tratamiento dinha sa simbahan. Bisan kung ikaw ulahi, bisan ikaw ang nag-una, ang importante mao nga anaa ang pagsinabtanay. Nindot kaayo ang gisulti sa ato nga kining dinhi sa ebanghelyo. Mingon siya, today we ponder the parable of the 11th hour workers kadtong mitrabaho sa apit ng alas 5, which can be confusing if we look at it too superficially. Initially, we are put off by the idea of people doing unequal work but getting the same wage. A deeper look at the parable shows us that it is not about how much to pay workers, but it is rather an illustration of the generous mercy of God. Mao gyud kini ang tumong, mao gyud kini ang sentro nga ang Ginoo bisan dugay ka, bisan ulahi na ka nga midawat sa ebanghelyo, pero ang kaluoy sa Ginoo pariha ra gihapon. The generous mercy of God. God is merciful to those who respond to His call late in life, and He is merciful to those who follow Him from their earliest years. We can compare a great saint like Saint Augustine, whose conversion came only after years of standing idle, to another great saint like Saint Catherine of Siena, who had a vision of the Lord when she was still young and dedicated her life into the vineyard, into God's vineyard. The parable teaches us that God is generous to all and that we should not be envious when He bestows His blessings on others. His love for each of us is infinite and His blessings are specifically tailored for our needs. The gospel ends with this familiar line, the last will be first and the first will be last. The Jews were called first. They are the chosen people, but by mysterious providence, they have rejected the gospel. Although they are still chosen, they end up last. Those chosen last, the Gentiles, end up coming first. The Canaanite woman who met Jesus in Sunday's gospel is a good example. She was not even among those called,
yet she received a generous blessing from God because she had great faith. The Lord's mercy goes way beyond the biblical distinction of the Jews and the Gentiles. This parable teaches us a precious lesson in the year 2026. The Lord is reminding us of our call from baptism to work in His vineyard, in His kingdom. We are called even though we all hear the call at different times and in different ways. We are all offered a wonderful reward for our work, even if we do very little. In the parable, the reward is a full day's pay. In the spiritual life, the reward is much greater, eternal life with the Lord in heaven. Ang punto din ni mao gayod nga ang atong conversion nagkalain-lain. Kada bang atong pagsunod sa Ginoo, ang uban tingali kining sa bato pa kanang pirmi na gyud magampo, pirmi na gyud nga musimba. Pero makasulod sa gingarian sa langit. Pero naapoy uban nga hapit nang mamatay, usa pa mituo nga si Jesus mao ang manluluwas. Ug siya naluwas. Nya kining masuko dayta nga duna ang ato nga trabaho maong gayud nga ang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Ang punto din ni mao gayud nga ang grasya sa Ginoo alang sa tanan ug moabot kini sa tao sa iyang panahon. Ug kini maabot pod kay gihatag man freely sa Ginoo. Muna nga bisan kung ikaw nag-una dili lang ka masilos. Muna nga kada usahay ba nga kanabitang pari ta nya masukot ta kay kunang mga batanon nga pari ingon ani dili man kinahanglan na ang panagsabot ug dili ta magpagkahambugiro ug dili ta mingon nga sunod nako kay karaan ako. Dili man, sa istorya sa kaluwasan lahi-lahi ang ato nga pagtubag. Pero kung kita mutubag ug mag-usab sa atong kinabuhi, kita hatagan sa usa ka dinaryo nga mao ang kaluwasan, ang usa ka dinaryo nga mao ang langit. Mao nga kitang tanan gitawag lain-lain ang atong pagtubag ug dili pariha ang atong pagdawat sa tawag sa atong Ginoo. Ang importante mao nga dili kita masuya kay kita ang gauna, hinunua kita malipay nga daghan ang nakasulod sa gingharian sa langit. Mao nga usa kini ka pagtulunan nga angayan gyud nato nga pamation ug pamalandungan. Unsa may gisulti po dinhi? This parable aims to shock people into letting go of their comfortable concept of God. The early comers see God as a just judge who rigorously gives people their due. But the parable shows that God is not only just, He is also good and merciful. Mao gyud ni importante kanabang maayo ug maluluyon. Mao man gyud ni importante sa atong kinabuhi. Pero kung ikaw wala ka makaagi nga ikaw nakasala, dili manggug ka kanabang you become rigorous and then stricto kay kasi mong kinabuhi. Kada bitawng kung dili ka nakasinati sa mga kalisod sa usa ka tawo nga makasasala, kada sala niya kinahanglan imo gyud dayon nga silutan. Pero ang Ginoo maayog maluluyon. Kung kita makaila sa atong pagkamakasasala, mangayo kitag pasaylo, ang Ginoo upasaylo. Kaya ang Ginoo maayo, unya maluluyon pagyud. Muna nga muduol kita kaniya. Ug tingali usahay uban murag dili tingali muduol dayon kay naulaw, pero ang grasya sa Ginoo sa panahon nga kita muduol, musangpit ug muila nga kita nakasala, ang Ginoo mupasaylo gyud dayon nato. Sakto nga pagkasulti ang ebanghelyo karon, nagsulti ka nato nga dili lain-lain ang ato nga pagtubag alang sa ebanghelyo sa kaluwasan. Ang uban sayo nga midawat, pero ang uban batuon pa magkaayog kasing-kasing ug dugay kayong mitidlom ang grasya gikan sa Ginoo. Ug dugay sila nga midawat sa tong Ginoo apan sa gihapon sila adunay kaluwasan. Kitang tanan gitawag aron maluwas. Ang uban sayo,
Ang uban hapit na sa katapusan silang kinabuhi. Apan sa gihapon sila makadawat sa usa ka denaryo nga kaluwasan nga mao'y gisaad natong tanan. Istorya kini sa ato nga pagtubag alang sa pagsunod sa gingharian sa langit. Kinahanglan nga dili kita mamahimo nga siluso tungod kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Mo kini ang gipakita sa Ginoo aron ikaw nga namati nako karon mamahimo pong mamaayo ug maluluyon. Kadaghanan gud nato ingon nga maayo na siyang tao pero dili maluluyon. Pero ang Ginoo maayo ug maluluyon. Unsa may timaan sa taong maluluyon? Maayo, musabot nimo mo istorya, maluluyon kay mubati sa imong gisulti. O kung doon na kay gikinahanglan, bisan siya nagkalisod-lisod, mo paambit o gamay. Mao mo ginapirmi ang akong ikasulti. Kana bang naatay kaluoy sa atong isig katao. Naatay gugma sa atong isig katao. Kung doon natay kaluoy, gugma, kung doon natay pagbati sa atong isig katao, mohimo kita sa sakripisyo. Kay kinigong sakripisyo, mao man ni ang timaan nga kita naluoy sa usa ka tawo. Kay ang sakripisyo god kininggikan guni sa duha ka Latin nga pulong. Sacra meaning aron mamahimong balaan, to make holy, o patere to make. Sa to pa sacra o holy, patere to make. Sa to pa di ay sa ato ding paghimo og mga sakripisyo, ato ding gihimo ang atong kaugalingon nga mamahimong balaan. O niana kita makadawat sa grasya kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Usbon ko ha, ikaw nga nakadungog nako, ikaw nga gatan-aw nako, hinumdumig yun nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ug ikaw gidasig nga mamahimong maayo ug maluluyon. Ug ang timaan sa usa ka maayo ug maluluyon mao gyud ang pagpaambit, ang pagsakripisyo, sama nga ang tanan gitawag aron makadawat sa usa ka denaryo nga kaluwasan. Ug dili kita masuko, dili kita maselos ngadtong mga tao nga bisan ulahi na pero sila hatagan yapon sa kaluwasan. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako yung perming balik-balikon, muadto kita ni Mama Mary, ang Birhen sa Kuta, kay siya may mudala sa atong mga intensyon ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Si Mama Mary, maayo ug maluluyon, musakripisyo, paghunghong ngadto sa iyang anak, aron ang ato nga mga intensyon dawaton og panalanginan sa iyang anak nga mao ang matuod nga manluluwas, ang manunubos. Busa atong panggaon si Mama Mary, atong isulti ngadto kaniya ang atong mga kalisod, ang atong mga kaguol, ang atong pagkamasalaypon. Mangayo kita kaniya sa grasya, iampo kita kaniya. Mao kini ang atong hangyo, nga mao kini ang atong intensyon. Dad-a ang imong mga kalisod, kaguol, ihunghong ni Mama Mary, dagkot og kandila, halad og sakripisyo. Kay ang pagsakripisyo, mo'y usa ka timaan, aron ikaw mamahimong balaan. Sakra, holiness, to become, sakra means holy, patere means to make. Sa ato pa diya, sa atong pagsakripisyo, gihimo nato nga ang atong kinabuhi mamahimong balaan. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon nga mululhog ikaw kung naa kas kabukiran, mudulhog kita ug mohimo kita sa ato nga mga pagdagkot og kandila, pagsabit sa atong mga intensyon. Moadto kita sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Daghang milagro ang nasinati sa katawhan tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Kung ikaw nagsagubang sa mga problema, kung ikaw anaa
sa mga kalisod. Duol ni Mama Mary ang berhin sa kuta. Dagkot og kandila, isulti, ug ikaw iyang tabangan. Ako ganing pirming isulti, alang sa mga dili mo tuo ni Mama Mary, aw inyo pud na. Og ayaw lang mi og yubita, ayaw lang mi ingna nga mga pagano. Kay si Mama Mary, inahan ni Hesus, ug siya usab miila nga kami iyang mga anak. Ayaw kami yubita, kay ang inahan duol gayud sa kasing-kasing sa anak. Kung dili ka mo duol kaniya, aw narani mo. Pero kung ikaw muingon nga kining gidili ang pagsangpit ni Mama Mary, sultii kuno ko og unsay teksto nga miingon ayaw sangpita si Maria. Wa ba di ka kahibalo nga si Maria giingnan man, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Oh, naaw na sa Biblia. Naa ka na sa Ebanghelyo ni San Lucas sa panahon nga si Mama Mary biduaw kang Isabel kung Elizabeth og si Santa Isabel mingon, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Nanganong nahimo mo siyang bulahan sa tanan nga mga babae? Kay puno siya sa grasya, gipanalanginan siya siyang anak, ang bugtong manluluwas. Hinaut nga ikaw nakasabot, o kung dili pa ka makasabot, sige lang, padayon sa imong pagbasa sa Ebanghelyo, labi na gayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa una nga mga teksto, verses 1, sa kapitulo 1, kapitulo 2, o dinha, imong masabtan, kinsa si Mama Mary. Karong pitsa 22, Biyernes, mao ang piyesta sa Immaculate Heart of Mary sa parokya dinha sa Sapang Dalaga. Ang Padre Cura sa Sapang Dalaga, mao si Reverendo Padre Dere Ascuna. Sa Bisperas, sa pitsa 21, himuon ang pagpanalangin sa rectory dinha sa Immaculate Heart of Mary, mga alas 4 sa hapon, busa atong saksihan, tambungan ang mao nga panalangin. O sa mga alas 3 sa hapon, mausab ang panalangin sa merkado dinha sa Sapang Dalaga. O human sa panalangin dinha sa rectory, sa kumbento dinha sa Immaculate Heart of Mary sa Pangdalaga, kansang kura paroko mao si Reverendo Padre Dere Ascuna. Aduna usay pamalandong pagampo nga pagabuhaton sa mga clergy sa Archdiocese sa Osamis. Unya, akong pasalamat ni Mayor Donji Animas nga mitabang gayod aron mahaluna og magambalay og mamahimo gayod ang rectory, tawgon yung kumbento. Ang kumbento sa ko nagikaingon alang sa mga madre, ang rectory alang sa mga pari. So ang rectory sa Immaculate Heart of Mary gitabangan gyud kana sa ni Mayor Donji Animas nga karon siya vice mayor. Salamat usab ni Congressman Jason Almonte nga mitabang usab gayod aron mahuman kanang atong rectory. Salamat usab labaw na sa tanan ni Governor Henry S. Waminal, ug labaw sa tanan ang katawhan sa Sapang Dalaga ug sa tanan nga mga matinabangon, labi na gayod ang Church in Need. Ang Church in Need mao'y dako pud nga mitabang aron mapabarog ug mahuman ang mao nga rectory dinha sa Immaculate Heart of Mary dinha sa Sapang Dalaga. Kadaghanan sa ato nga mga kumbento, mga simbahan, gitabangan gyud ta sa Church in Need dinha sa Germany. Ako mismo ang nangayo, nagigaytabang o gitubag kita gikan sa simbahan dinha sa Concepcion, gitabangan sa Church in Need. Dinha sa Plaridel, gitabangan sa Church in Need. Dinha sa Katipunan, gitabangan sa Church in Need. Dinha sa DXDD aron ang tower o unsa ang frequency gitabangan sa Church in Need. Ang duha nato ka seminaryo, ang ato nga St. John Paul II College Seminary
gitabangan sa Church in Need. Ang ato nga St. Mary's Theologate, gitabangan sa Church in Need. Busa, kung kita matinabangon, tabangan usab kita. Mauna nga, tungod kay ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, matinabangon. Ang katawhan sa Archdiocese sa Osamis, matinabangon. Ang atong mga LGU, Local Government Unit, labi na gayon ni Governor Henry S. Waminal, ni Congressman Sancho Fernando Waminal, nga mitabang usab aron mapabarog kinang fence dinha sa Kuta Shrine, siya usab mitabang kanato. Busa salamat kaayo Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Si Congressman Jason Almonte mitabang usab dinha usab sa Macalibre Alto. Si Governor Henry S. Waminal mitabang usab dinha, o inguman usab si Vice Governor Weng Gutierrez, ug labi na gayon ang mitaliwan nga mayor kaniadto nga si Mayor Michael Gutierrez. Dako siyang tabang dinha sa Macalibre Alto, sa parokya sa Santo Rosario Parish, Macalibre Alto, Lopez Haina. Busa, salamat kaayo tungod kay kita matinabangon, gitabangan usab kita sa Church in Need. O gani ang Church in Need nitabang usab aron mapabarog na usab ang Pro Cathedral dinha sa Marawi, sa Prelatura sa Marawi. Busa, magtinabangay kita. Kung kita magtinabangay, dili man pud makahatag sa kinatibukan ang Church in Need. Kanang muhatag, magtinabangay, ug tungod kay kita nagtinabangay, labi na gyud ang mga katawhan sa sapang dalaga. Tungod kay sila nagtinabangay, duna gayoy nahimugso nga bag-o nga rectory. Busa salamat kaayo Father Deri Ascuna sa imong nga mga pagpang-alagad sa imong kahago. Naningkamot kagyud imong gidasig ang katawhan. Salamat kaayo sa PPC, sa Finance Council ni Mayor Donji Animas, ni Congressman Jason Almonte, ni Governor Henry S. Waminal, o ako pong pasalamat di ay sa mitaliwan nga congressman, si Congressman George Almonte. Ako po nang nasinati nga siya mutabang gayod sa sapang dalaga. O hangtod karon si Vice Mayor J.J. Almonte, gatabang po na dinha sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga. Ninyong tanan nga mga matinabangon, salamat kaayo. Wala kini kolor sa politika. Ang akong gihisgutan, ang tao nga matinabangon, dili pasagdan sa Ginoo. Tabangan usab siya. Well, ang hakog, tabangan po sa Ginoo. Pero gamay ra siyang madawat. Tungod kay ang hakog, wala rabay luna alang sa langit. God bless. Mabuhay tayong lahat. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamis noon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan sa Samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Padayon kitang mag-inampo ay ang pag-ampo, kusog, gahom, aron kita makapadayon sa itong paglawig, padulong sa gingarian sa langit.